Kining atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, kita ang iyang lungsod, ang mga karnero sa iyang panon. Natuman ni diha nga si Kristo na tao na din his kalibutan. Iyang gipakita nga unsa di ay mabuhat sa Ginoo ngadto sa iyang lungsod or ngadto sa iyang mga karnero. Niya sa atong unang pagbasa, gihulagway ni San Pablo kining pagkalungsod sa Ginoo ang iya aning paghatag og hulagway nga mao ni ang lawas ni Kristo. Gitawag na nato sa atong doktrina og mystical body of Christ. Nakitang tanan usarata kalawas ni Kristo, siya maoy ulo, ning ulo o niya kitang tanan mao ang iyang lawas, lain-lain tag bahin pero usara kalawas. Sige lingay mong tupad ing namutuo ka nga usarata, ing na ba namutuo ka nga usarata, ha? Tuo mo? Mutuo mo nga ikaw o kanang mga kawatan o sarata? Mutuo mo nga kita o kanang mga manuyupay o sarata? Mutuo ka bana nga ikaw o ang kabit sa imong asawa o sara mo? Or asawa, mutuo ka nga ang kabit sa imong bana o saragyod mo? Ha? Mao gina siya kamatuoran. Unya kay usara man ta kalawas sama nga atong kaning atong ulo mao ni nagkontrol sa tibok lawas, ni asa dinhi ang power, the power to guide, the power to operate, and the power to heal. Ang gahom sa paggiya, ang gahom sa paglihok, o ang gahom sa pag-ayo niya sa atong ulo. Mao bitan nagkonposilo na ginang maigo kas posil si imong unsa may mahitabo sa lawas, ha? Testing iana ba posil ibuto unsa may mahitabo sa lawas, buyod patay, pero maigo lang kas tiil, maigo kas kamot, maigo ka sa imong tiyan, basta di lang yun grabe kayo ang kaning ulo makafunction pa o makadagan pagid na iya pagid ng tambalan. Tanaw mo anang salida kana mga kuan gubat-gubat ana palabi natong Rambo no, mao na akong paborito sa una. Magkasamad-samad, hugs kahoy, hugs pangpang, bugkos-bugkos lang tahion pa niya iyang samad. Kisa may nagdiktar nga tahion ang samad, ang muna nga ang babae kaning biyuda wa man siya kaila ni Kristo, wa sad ni siya magsimba ni Kristo, wa sad siya mangayo ni Kristo, pero pagsugat na nila nga naghilak ang biyuda pasabot gisakitan ang ulo nga mao si Kristo, niingon ayaw paghilak. Iya dayong giam-aman ang inahan kay bugtong man to niyang anak unya biyuda pagid siya. Pasabot wa na gid siya kuyog kinabuhi kay patay na sa diyang bana. Gibuhi ni Kristo ang iyang anak. Nganong nabuhi man to? Tungod kay naa ang gahom sa kinabuhi diha sa ulo nato sa simbahan, sa iyang lawas nga mao si Kristo. Unsa may atong buhaton aron mulihok ning iyang gahom? Matud pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, John chapter 15, mantingali to, bugo-bugo sa kuaning Biblia. Ay lang kay mo, sigmaingon niya sad mo nako, Father, bapataka lagyaw-yaw. Masayop gyud ko kay di man ko bright, bugo man ko. Pero akong kuanas John chapter 15 katong niingon si Kristo, I am the vine, you are the branches. Ako ang punuan, kamo ang akong mga sanga. Pabilin mo din hinako. Kay kun
Mabuwag na gani ang sanga sa punuan, matud pa niya, dili na gid ni mabuhi, malaos, malaya, ug isugnod sa kalayo. Gilingay mong tupad, ing na nagpabilin pa ka ni Kristo. Ing na ko no? Ing na wa ka malaksi. Wa ka malaksi. O kanus aman ta malaksi, kung magpakaginoo na ta, kana bang mura na tag-independente sa atong kinabuhi, nga di na ta maghuna-huna nga ang nagbuhi nato, ang nag-guide nato sa saktong dalan, ang makapaayo nato ug maghatag nato kinabuhi, mao di ay ang Ginoo, dili kita. Muna kamo mga ginikanan, musugod na gani mo huna-huna nga kamo mao'y mohatag og maayong kaugmaon sa inyong pamilya, kana nasugod na mo kahimuwag ni Kristo. Ayaw gyud naghuna-huna. Labi na gyud kamong mga ginikanan, moingon na gyud mo, unsa na lag mamatay ko. Ginoo, ayaw sa akong patya kay mag-unsa na lang ning akong mga anak gagmay para bani. Oh, mingon ang Ginoo, ikaw day tag-iyas kinabuhi. Pwede raman jud kag mamatay karon. Ngilingay mong tupad. Ina pwede ra jud kag mamatay karon. Ina. Kanang imong tupad og mamatay na, ikaw di jud ka ingong mamatay sa dayon, mopadayon ra jud kag kabuhi. Mabutan nang moingon ako, moingon ang uban, Father, iampo in taon nga maayo akong panglawas. Nako nganom daig mamatay ka. Ayaw pa rin, gagmay pa ako mga anak. Naku, ikaday gabuhi ang imong mga anak. Ikaday naghatag nilag hangin. Ikaday naghatag ang ilang blood circulation. Kanang ilang mga kidney, kanang ilang atay, baga, kasing-kasing. Ikaday nagpapunction, ay dili, sad pa rin. Unya nga, hadlok man ka. Ikaday naghatag nilag adlaw. Ikaday naghimo aning yuta. Ikaw day naghimo anang mga tao nga nitabang ron sa imo sang anak. Kanang tudlo sa imong anak sa eskwelahan, kanang na ang nagsweldo sa imong bana, nagsweldo nimo, ikaday naghimo anak nila tanan. Now, dili pa din ako niya. Nganong hadlok man kang mamatay. Mao na tanawa karon ang ato mga tao nga nagpakaaron ingnon nga kunuhay sila maoy mga authorities. Unsa may nahitabo na nag-away, tanawa ng ato ron dihang mga leader sa atong nasod, mga politicians, siging away. Dinhi sa atong simbahan, kung musugod na sad ang atong mga leaders, nga murag sila gyoy hawd, siging away. Ay, balita na sad karon ay, dito sa Roma, nag-away na sad ang atong mga leaders. Ang Santo Papa, nindot kayo gibuhat sa iyang pagbisita ngadto sa Indonesia, Singapore ba to? Porting daghanang tao, pero ang tuas Roma, ang mga leaders sa to, France man siguro to, Spain ba to, against Rome, na naglalis, nag-away. Kaya nga naman, sila lagi authority, claiming authorities. Ang gusto ni Kristo, kitang tanan, mahimong sulugoon. Di ta mag-contest, kay musangko ratas away. Unya, maghinisgutay dayos mga bati. Kanang Amerika karon, padong naman sila mag-eleksyon, maminaw kas ilang mga kunuhay, mga speeches sa mga kandidato, purlos gyud siging saway, sigig yung hisgot anang mga bati. Kinsa ba gud natoy way bati? Sige, lingay imong naong. Lingay imong naong. Nasayop na laktod. Lingay imong tupad. Ing na ginindutan ka sa akong naong, ingna. Sige. Mag-ikog-ikog lang nagsulti, pero daghan kay nagmakit ang bati anang imong naong. Sa kung saon pa na nimong rituki imong naong, kining akong naong, sos, kadaghag bati ani. Labaw na atong batasan, labaw na atong binuhatan, kay daghan man kay tag mga shortcomings, daghan man kay tag mga weaknesses, ug inyo gyung suhitohon ang akong mga kahuyangan. Oy, ludon mo nako labaw na ng inyo. Na magsigig binulgaray mga wagyoy kaikog kining ato mga elected officials sa atong gobyerno nga porti natong butar-butar nila karon gasigig hisgot anang ilang mga bati kanang ilang mga hugaw. Ikaw ba kita
ganahan ka nga ang imong gipili nga leader magsigig hisgot ana mga batik sa iyang isig ka tao? Ha? Ganahan ka? Ako, mas maay patingali ang leader nga akong gipili, gibutaran sa na ako kadaghanan diya, kinibutar mong atong last election. Mas ganahan ko nga maghisgot sila unsaon pagtabang ang atong mga kabus, ang atong mga nag-ilaid sa kalisod nga atong mga problema, kaning siging baha, siging landslide, kining atong wa nay mga trabaho kaayo, kining atong kamahal sa mga paliton, kanaon ta ilang hisgutan. Naa namang given naman na ang atong mga apan. Pero kanindot unta nga bisan pas atong mga kahuyangan, atong mga depikto, atong mga sala, kamao pagitang mohuna-huna unsay gikinahanglan sa kadaghanan, dili kay magsigit ag tinulisukay, hinapakay anang lapok, baos-baos, hugaw na kay silag mga naong. Hugaw na gyud kaayog naong. Kanang mga naa dihangga leader anang mga committee hearing, karon gipang-atake na sad. Nya ako sad, sulti-sulti sa ko dinhi, atakehon sad. Siging hapak ana mga hugaw, kinsa ba datoy way hugaw murag itag mga bata nga nagduwag lapok, siging hinapakay niya, siging tinudloy, dagaglapok, hapak na maglapok, bula, dagaglapok. Mga buang ta. Ngano man daig daghan kag lapok, di ka nako pwedeng limpyuhan. Ha? Sige, lingya imong tupad. Ing na sugot ka, ako kang limpyuhan. Sige. Na masugot ka, ako kang limpyuhan. Ana. O kinsa may mo guide nato sa paglimpyo? Ang pulong sa Ginoo. Ang gasa sa Espiritu Santo. Mo na nga niingon si San Pablo, tinuod daghan tagbahin. Dili ta pariha gift na ay propeta, na ay teacher, na ay word, unsa na kanang gift of tongue, sultig lain-laing pinulungan, na asay tig-interpret ni ana, dunay healer, dunay leader, pero kining tanan gamito ni nato alang sa kaayuhan sa tibuok lawas ni Kristo. Kana mo importante nga duna ko bisan ako makasasala, duna ko'y mahimong maayo para sa atong katilingban. Na bisan ako pobre, bisan ako way grado, duna ko'y mahimong maayo para sa atong katilingban. Ako sad nga dako kayog nakabot nga edukasyon, doctor of different fields. Duna sa ko'y mahimo para sa katilingban. Dili na ko gamiton ang akong authority nga hinatag sa mga tao kay elected official ko to oppress the people who elected me or who elected you. Nga mag-away ta. Purting butar na to sa mga tao nga atong kunuhayng alagaran. Unya mo sangko lang ta nga magsigig away. Wa na ta makabuhat og mga maayong butang. Siging gamit anang kwarta sa mga tao alang ra sa atong away o sa atong mga gibuhat. Mauwaw tingitaan na no? Ako isipare, wa man mo elect nako. Gi-elect day ko ninyo. Kusga. Nga. Unsa may role sa pare, ang nag-elect namo ang Ginoo man pinaagi sa kamot sa obispo o sa mga desisyon sa among formators. Unsa may role namo isip mga pare? Tigom anang kolekta, hipos anang kolekta, palit anang mga nindot nga sakyanan, palit anang mga yuta, palit anang mga balay, pahimog balay nga nindot kaayo. Aron lang yun, doon na kunuhay may securities among future. Mao ba na role na mo, isip mga pare? Unsay role na mo? Yeah. Sulti. Kana, diktari kimig maayo. Please, sultihiming mga pare, unsay inyong gikinahanglan. Kay ni ami, ni hapa mi, dito sa katedral, aron mo alagad ninyong tanan.
Maunay among commitment. Wa mo mo elect namo, we offer ourselves to be your servants. Kundi na gani mi mo alagad, mauna kasabi mi, tuga-tuga mo pare niya dito, mao ay magpaalagad, mao ay kusog ay mudiktar sa mga tao, kusog ay maninghag sa mga tao, i-dissolve pang mga kapilya, i-dissolve pang mga organisasyon sa simbahan, 14 taong paningkamot ang nagduol sa simbahan, wala ba na yung mga sweldo, i-dissolve pag yus pare, way batasan, way kalainan sa ato mga government officials, siging dissolve anab, siging gukod, siging kiha ana mga taong wa nila mauyuni nya, siging daig ana mga tao nga ilang giuyunan. Kinahanglan mo lahita kitang nagsunod ni Kristo, o kinahanglan ang prinsipyo ni Kristo maogi atong sundon, kay maoragid ni dan padong sa kahiusa o kalambuan nato. Magsalig lang kita sa atong tawhanong mga abilidad o mga gahom, musangko ra gitas pinatyanay. Muna magampo ta sa atong mga official sa simbahan o sa atong official sa gobyerno, nga unta dunay hiling nga mahitabo nining ila karong panag-away, kining gubat sa kalibutan na ay healing. Ug unsaon man pag-heal, kanang musugod na tag-ingon, ikaw ug ako kauban rata sa lawas, usa ka lawas ni Kristo. Ikaw, ako, kauban rata sa pagbiyahe padulong sa langit. Ikaw, ako, magtinabangay para pagpalambo sa tong kinabuhi. Ako lang ning gisulti kay sa ato laging pagtinarong dinhi sa lawas ni Kristo, doon naging mga bahin sa lawas ni Kristo nga karon giharian pas yawa, pasabot mga masakiton, mga makasasala. Pero ayuhon ra nas Ginoo pinaagi sad sa atong pagpabilin nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Let us heal each other by forgiving each other, loving each other, accepting each other without condition.